Aron masiguro nga kontrolado ang ginaghanon sa mga tao nga mosalmot sa Misa de Gallo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, ipahigayon usaba ang ubang nga mga venues o mga misa sa laing venues sama sa barangay gymnasium o mga eskwelahan. Samtang mga establishment nga nagpahigayon o New Year countdown, kikinahanglan mokuha gyud og permit. Siluan Mirondina sa report. Sa executive order nga giluwatan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, tagsa-tagsa niining gilatid ang ubang mga venues diin mamahimong masaulog ang Misa de Gallo aron malikayang magdasok ang mga tao. Sama sa Virgen de la Regla Shrine nga may 1,590 unta nga capacity. Apan tungod sa pandemya, 50% lang ang mamahimong makasulod sa simbahan, busa ang uban adto ipahimutang sa Lapu-Lapu City Auditorium diin may imuntar nga widescreen. May dungan usab nga misa nga ipahigayon sa Paho Gym, Look Gym o Gunob National High School. Nakalatid usab ang tugutang gidaghanon sa mga tao nga makasulod sa naasoy mga venue. Susama usab ang sitwasyon sa ubang mga simbahan sa Dakbayan. Nalatid usab sa EO nga ang pagsibog og usa ka oras sa curfew ipatuman sugod sa Disyembre 16 hangtod lang sa Disyembre 24 ug alang lang kini sa mga musimba sa Misa de Gallo. Higpit nga gidili ang mga pagpanaygon ug ang mga establishmento nga magpahigayon og New Year's Eve countdown celebration kinahanglang mukuha og special permit sa buhatan sa mayor. Na may lagang paagi nga makaselebrate no muna sa like in the City Hall, wala naman ta sama sa una nga doon na din is Hops Dome nga mag-party presentation, so kundi by offices na lang mag simple lunch na exchange of gift. Sa pagkakaroon, pabiling nag-ubo sa mga COVID cases sa Lapu-Lapu City. Suka Disyembre 1, 5 kahigayon ng way natalang mga bagong kaso sa Dakbayan. Apan bisan pa man niini, padayon ang pagpahigayon og mass swab testing sa Dakbayan. Gahapon, 382 ka mga individual ang napaubo sa swab test. Diin 315 niini mga PNP personnel. Gipaabot pa hinuon ang resulta niini. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Besda.